Para po 5 pangutana. Unsay gusto ni Satanas nga atong tuuhan? Paghatag og pananglitan. Kung mutuod na nga gipasaylo na ta ni Jehova, malikayan nato ang usa sa mga litag ni Satanas. Hinumdumi nga himuon ni Satanas ang tanan aron pahumungon ta sa pag-alagad kang Jehova. Aron mo lang po siya, paningkamot siya nga patuuhon ta nga dili gyud mapasaylo ang atong mga sala. Konsideraha ang nahitabo sa lalaki dito sa Korinto nga gitangtang diha sa kongregasyon tungod sa sexual nga imoralidad. Sa ulahi, dihang naginulsol siya, gusto ni Satanas nga dili pasayloon sa mga igsuon ang maong lalaki ug dili siya dawaton pag-usab sa kongregasyon. Gusto po ni Satanas nga bation sa naginulsol nga lalaki nga dili mapasaylo ang iyang sala aron malumsan siya sa hilabihang kasuko ug muundang na sa pag-alagad ng Jehova. Karon, mao gihapon ni ang gusto ni Satanas nga mahitabo kanato ug wala mausab ang iyang mga pamaagi. Pero dili ta walay alamag sa iyang mga laraw. Ikaduhang Korinto 2:5-11. Para po 6 pangutana. Unsay makatabang nato kung napugatan ta sa nangaging mga sala? Kung dawaton nato nga gipasaylo na ta ni Jehova, dili na ta angay magsigi guna-una o makonsensya sa atong nahimong sala. Siyempre, natural lang nga makonsensya ta kung makasala ta. Ug maayo na, kay makatabang na nato nga mohimog mga kausaban sa atong binuhatan. Pero kung magsigi gihapon ta ka konsensya bisag dugay na tang naginusol, basin maluya ta og mundang nga hinuon sa pag-alagad. Maong kinahanglang dawaton nato nga gipasaylo na ta ni Jehova ug kalimtan na nato ang nahitabo. Kung ato nang himuon, makaalagad ta kang Jehova nga malipayon, naay hinlong konsensya nga mao'y gusto niya para nato. Pero unsay atong buhaton aron pasaligan ang atong kasing-kasing nga gipasaylo na ta sa Dios? Unsay makatabang nato nga mosalig nga gipasaylo na ta ni Jehova? Para po 7 ug 8 pangutana. Unsay giingon ni Jehova dihang gipaila niya ang iyang kaugalingon kang Moises ug unsay gipasalig niya na kanato? Pamalandunga kun unsay giingon ni Jehova bahin sa iyang kaugalingon. Pananglitan, matipdi ang giingon ni Jehova kang Moises dito sa bukid sa Sinai. Ang Exodo 34, 6-7 nagingon. Si Jehova miagi sa iyang atubangan ug mingon. Si Jehova, Dios nga maluluy-on ug mapination. Dili daling masuko ug dagaya sa maunungong gugma ug kamatuoran. Nagapakitag maunungong gugma sa linibok ka henerasyon. Nagapasaylo sa kasaypanan o kalapasan o kasalanan. Apan dili niya pasadtang dili masilutan ang nakasala. Ug ang silot sa kasaypanan sa mga amahan ipahamtang niya sa mga anak ug mga apo sa ikatulo o ikaupat nga henerasyon. Sa tanang pwedeng isulti ni Jehova bahin sa iyang mga hiyas, mas gipili niya nga ipaila ang iyang kaugalingon ingong Dios nga maluluy-on ug mapinatiwan. Busa kay ingon ana siya nga klase sa Dios, makaako ka siya nga dili pasayloon ang iyang mga alagad nga tinuod nga naginulsol? Siyempre dili. Patandog yun ang iyang kasing-kasing ug imposible kaayo nga dili siya magpakitag kaluoy nila. Dihang miingon si Jehova nga maluluy-on siya, makasalig yun ta sa iyang giingon kay dili yun siya mamakat. Maong kung nakonsensya gihapon ka sa nangaging mga sala, pangutan-a ang imong kaugalingon. Nagtuo ba gyud ko nga si Jehova maluluy-on kaayo ug napasayloon gyud niya sa bisan kinsa nga naginulsol sa ilang mga sala? Kun mao, dili ba angay lang nga motuo ko nga gipasaylo nako ni Jehova? Para po 9 pangutana. Dihang pasayloon ni Jehova ang atong mga sala, unsay gipasabot ni ana? Pamalandunga kung unsay gipasulat ni Jehova diha sa Biblia bahin sa iyang pagpasaylo. Pananglitan, konsideraha kung unsay giingon ni David bahin sa pagpasaylo ni Jehova. Ang Salmo 32:5 nagingon. Sa katapusan gisugid nako kanimo ang akong sala. Wala nako tabuni ang akong kasaypanan. Mingon ko, isugid nako kang Jehova ang akong mga kalapasan. Ug imong gipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Si David miingon, imong gipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Ang Hebrehanong pulong nga gihubad o gipasaylo, pwedeng magpasabot o gialsa, gikuha o gidala. Sa dihang gipasaylo ni Jehova si David, sama gikuha ni Jehova o gidala palayo ang iyang mga sala. Naupayan yun si David dihang natangtang na ang kabugat na iyang gibati. Maupod na'y atong bation kung sinsiro gitang maginulsol sa atong mga sala. Dili na ta kinahanglang mahasol pa sa mga sala nga gikuha o gidala na ni Jehova palayo. Para
Para po Jis ug 11 pangutana. Unsay atong makatunan bahin kang Jehova sa mga pulong nga andam sa pagpasaylo? Ang Salmo 86:5 nangingon, kay ikaw, O Jehova, maayo ug andam sa pagpasaylo. Nagaya ka sa maunong gugma alang ni atong tanan nga nagatawag kanimo. Si David miingon nga si Jehova andam sa pagpasaylo. Bahin sa kaandam ni Jehova nga mopasaylo, ang usa ka referensya nagingon, siya mapinasayloon. Mao na gyud ni ang iyang kinaiya. Nganong sayon ra kaayo kang Jehova ang pagpasaylo? Ang sunod nga bahin sa bersikulo nagpatinaw, dagaya ka sa maunong gugma alang ni atong tanan nga nagatawag kanimo. Sa ato lang nakatunan sa milabayng artikulo, ang maunong gugma mo ay nagpalihog kang Jehova nga makigsuod ug dili gyud mobiya sa iyang matinumanong mga magsisimba. Tungod sa maunong gugma ni Jehova, siya kinabubutong magpasaylo sa tanang mahinulsulong makasasala. Isaiah 55:7 o footnote. Kung nalisdan kang mutuo nga gipasaylo na kani Jehova, pangutan na ang imong kaugalingon. Nagtuo ba gyud ko nga si Jehova mapinasayloon na siya anda mo pasaylo sa tanang mahinulsulon nga naghangyo sa iyang kaluoy? Kung mao, dili ba angay kung mutuo nga gipasaylo na ko ni Jehova dihang sinsiro kung mihangyo sa iyang kaluoy? Makapahupay gyud ang pagkahibalo nga nakasabot si Jehova nga kita makasasala. Ngobod ni ang giingon ni David sa uban niyang mga salmo, nga makatabang nato nga musalig sa pagpasaylo ni Jehova. Unsay ginahinumduman ni Jehova bahin nato? Para po 12 ug 13 pangutana. Base sa Salmo 103:14, unsay ginahinumduman ni Jehova bahin nato ug unsay iyang gihimo tungod ana? Ang Salmo 103:14 nagingon, kay nahibalo siya pag-ayo sa atong pagkaumol ug ginahinumduman niya nga kitabo. Si David miingon nga ginahinumduman ni Jehova nga kitabo. Ang giingon ni David nagpakita sa usa sa mga rason kung nganong si Jehova anda mo pasaylo sa iyang mahinulsulong mga alagad. Kanunay niyang ginahinumduman nga makasasala ta. Atong isgutan og dugang ang giingon ni David. Si David miingon nga si Jehova nahibalo pag-ayo sa atong pagkaumol. Giporma ni Jehova si Adan gikan sa abog sa yuta ug nahibalo siya pag-ayo nga bisan ang hingpit nga mga tao naagihapoy mga limitasyon. Mananglitan, kinahanglan silang mokaon, matulog ug moginawa. Genesis 2:7. Pero sa diyang nakasala si Adan ug Eva, ang pagkahimong apo naanay dugang kahulugan. Kay ila man tang kaliwat, napasa nila kanato ang pagkadili hingpit. Tungod ni ana, doon na tay tendensya sa paghimog dili maayo. Dili lang kay basta nahibalo si Jehova sa atong pagkadili hingpit, kung dili iya pud ning ginahinumduman. Kining pulungan nagpakita nga nakasabot gyud si Jehova nga masikyat ta usahay. Ug kung kinasing-kasing tang maghinulsol, mapalihog siya nga magpakita nato kaluoy ug pagpasaylo. Para po 14, pangutana sa A. Unsa pay giingon ni David bahin sa pagkamapinasayloon ni Jehova? Pangutana sa B. Sa unsang paagi ang eksperyensya ni David nagpakita ang si Jehova bugos yung mapasaylo? Unsa ka mapinasayloon si Jehova? Ang Salmo 103:12 nagingon, sama kalayo sa sidlakan gikan sa kasadpan, ingon usab ni ana kalayo nga gibutang niya ang atong kalapasan gikan kanato. Si David miingon nga sa dihang si Jehova mapasaylo, iyang gibutang ang atong mga sala sama kalayo sa sidlakan gikan sa kasadpan. Ang sidlakan layo kaayo sa kasadpan ug dili gid ni sila mag-abot. Unsay gipakita niini bahin sa mga sala nga gipasaylo na ni Jehova? Ang usa ka referensya nagingon, kung kuhaon og dalhon palayo ang atong mga sala, makasiguro ta nga wala nay baho ug mansa niini nga magpabilin ug dili na gyud ni mahinumduman. Una-hunaan ni, ang baho makapahinumdum nato sa nahitabo sa nangagi. Pero kung si Jehova magpasaylo sa atong mga sala, sa magwala na bisan gamay baho niini nga magpabilin, nga magpahinumdum niya sa atong nahimo. Iya ni gyud ning kalimtan ug dili na taniya silutan tungod niini. Ni ay dugang impormasyon. Dihang mapasaylo sa Jehova, dili na gyud niya hinumduman. Sa unang hulagway, makita si Haring David diha sa beranda nga nagtanaw kang Batseba nga naligo. Sa ikaduhang hulagway, siya kinasing-kasing nga nagampo. Ug sa ikatulong hulagway, siya na malandong samtang nagsulat. Sa dihang pasayloon ni Jehova ang atong mga sala, iya na gyud ning kalimtan. Sa ato pa,
dili na taniya paningla ni ini sa umabot. Tagda pananglitan si Haring David. Ang iyang kasinatian nagpakita nga pwede gihapon tang makabaton og maayong relasyon kang Jehova bisan pag nakahimot ag seryosong mga sala. Si David nakahimo og grabe kaayong mga sala sama sa pagpanapaw ug pagpatay. Pero kay sinsiro man siyang naginulsol, ipasaylo siya ni Jehova. Idawat ni David ang disiplina, gihimog mga kausaban, ug wala na gid niya himua pag-usap ang maong mga sala. Bahin kang David, si Jehova miingon kang Solomon. Lakaw sa akong atubangan sama sa paglakaw ni David nga imong amahan, uban ang integridad sa kasing-kasing ug pagkamatarong. Unang Hari 9:4-5. Matipdi nga wala gyud isguti ni Jehova ang mga sala ni David. Hinuon, siya miingon nga si David usa ka tawo nga may integridad ug naghimo kun unsay matarong. Og si Jehova dagayang nagganti kang David tungod sa iyang pagkamatinumanon. Salmo 13:6. Unsay atong makatunan? Dihang si Jehova mo pasaylo, dili na niya hinumduman ang atong mga sala. Hinuon, mag-focus siya sa maayong mga butang nga atong nahimo ug iyatang panalanginan. Busa, dili na pud nato angay hinumduman ang nangaging mga sala nga gikalimtan na ni Jehova. Para po 15 pangutana. Unsay atong buhaton kung pirmi gihapon ang makonsensya tungod sa atong nangaging mga sala? Sa unsang paagi ang giingon ni David sa Salmo 103, makatabang nato nga makumbinsir nga gipasaylo na ta ni Jehova. Kung pirmi gihapon tang makonsensya tungod sa atong nangaging mga sala, pwede natong pangutanon ang atong kaugalingon. Ako bang gikalimtan kung unsay gihinumduman ni Jehova? Sa ato pa, gikalimtan ba nako nga nahibalo siya pag-ayo sa akong pagkadilihingpit o nga pasayloon niya ang mga mahinulsunon sama nako? Nagsigi po ba ko kinumdum sa mga sala nga gipasaylo o gikalimtan na ni Jehova? Si Jehova wala na maguna-una sa atong nangaging mga sala, maong di na po ni nato angay nguna-unaon. Kung kumbinsido ta nga gipasaylo na gyud ta ni Jehova, angay pod natong pasayloon ang atong kaugalingon ug dili na makonsensya sa nangagi natong mga sala. Para po 16 pangutana. Nganong peligroso ang pirming pagkakonsensya sa atong nangagi mga sala? I-ilustra. Kung magsigit tag una sa atong nangagi mga sala, sama tag nag-drive pero nagsigit tanaw sa rearview mirror. Maayo man kung mutanaw ta sa rearview mirror panagsa, aron atong makita ang posibleng mga kapeligruhan sa atong luyog. Pero aron luwas tang makapadayon, angay tang mag-focus sa unahan. Sa samang paagi, okay raman nga hinumduman nato usahay ang nangagi natong mga sayo, kay makakatunta ni ini ug mahimo tang mas determinado nga dili na nihimuon pag-usap. Pero kung magsigi na lang taguna-una sa atong nangaging mga sayo, posibleng mawad-an tag kalipay ug dili nato mahatag ang atong pinakamaayo kang Jehova. Ang hinaot nga mag-focus ta sa unahan, sa dalan paingon sa kisaad sa Dios nga bagong kalibutan, diin ang dili maayong mga eksperyensya, dili na gyud hinumduman. Isaias 65:17. Ulagway para sa para po 16. Nalati na nagtanaw sa rearview samtang nag-drive yan sa liko-liko ng kalsada. Caption. Sama sa ka-driver nga kinahanglang mag-focus sa unahan imbis sa rearview mirror, kinahanglan tang mas mag-focus sa mga panalangin sa umaabot imbis sa atong nangaging mga sayop. Padayong kumbinsiha ang imong kasing-kasing. Para po 17 pangutana. Nganong kinahanglan natong padayong kumbinsiho ng atong kasing-kasing nga gihigugma o gipasaylo na ta ni Jehova? Kinahanglang padayon natong kumbinsiho ng atong kasing-kasing nga gihigugma o gipasaylo na ta ni Jehova. Ngano? Kay dili gyud muundang si Satanas sa iyang mga paningkamot nga patuuhon ta nga wala ta higugmaa o dili ta pasayloon ni Jehova. Usa ra gyud ang iyang tumong, ang paundangon ta sa pag-alagad kang Jehova. Makadahom ta nga mas pangusgan pa gyud ni Satanas ang iyang mga paningkamot, kay nahibalo siya nga mubo na lang kaayo ang iyang panahon. Pero dili gyud ta magpapildi kang Satanas. Para po 18 pangutana. Unsay pwede nimong himuon aron makumbinsir nimo ang imong kasing-kasing nga gihigugma o gipasaylo na kani Jehova? Aron imong mapalikon ang imong pagsalig sa gugma ni Jehova, ipadapat ang mga sugyot sa miaging artikulo. Aron makumbinsir ang imong kasing-kasing nga gipasaylo na kani Jehova, una-hunaa kung unsay giingon ni Jehova bahin sa iyang kaugalingon. Pamalandunga kung unsay iyang gipasulat diha sa Biblia bahin sa iyang pagpasaylo.
Ayaw kalimti nga nahibalo siya pag-ayo nga dili kahingpit ug nga magpakita siya nimo kaluoy. Ug hinumdumipod nga sa dihang pasayloon ni Jehova ang atong mga sala, iya na gyud ning kalimtan. Kung himuon nimo ning tanan, makasalig ka nga sama kang David, ipasaylo na ka ni Jehova ug makaingon ka. Salamat Jehova, kay imong gipasaylo ang akong kasaypanan ug mga sala. Salmo 32:5. Unsay imong tubag? Nganong kinahanglan mo salig nga gipasaylo na ta ni Jehova? Unsay makatabang nimo nga mosalig nga gipasaylo na ka ni Jehova? Nganong kinahanglan natong padayong kumbensihon ang atong kasing-kasing nga gipasaylo na ta ni Jehova? Awit 1. Mga hiyas ni Jehova. Katapusan sa artikulo. Tun-an ang artikulo 35. Kining artikulo ha, tun-an sa semana sa Nobyembre 3 hangtod 9, 2025. Kaya nimong suklan ang sayop nga mga tinguha. Temang teksto. Ayok tuguti nga ang sala padayong maghari sa inyong may kamatayon nga lawas. Aron ni anang paagiha, dili ninyo sundon ang mga tinguha niini. Roma 6:12. Awit 121. Magpugong kita sa atong kaugalingon. Focus. Aron matabangan ta nga una, dili madaog sa kaluya o ikaduha, dili madaog sa tentasyon. Para po uno, pangutana. Unsay gipaningkamutang suklan sa tanang dili hingpit nga mga tao? Nakasulay na ba ka nga kusog kaayo ang imong tinguha nga buhaton ang butang nga gidumtan ni Jehova? Kung mao, ayaw hunahunaa nga ikaw ray nagatubangan na. Ang Biblia nagingon, walay tentasyon nga miabot kaninyo, gawas ni anang sagad sa mga tao. Unang Korinto 10:13. Ang footnote nagingon, kini ang hubad sa ang bag-ong maayong balita Biblia niini nga teksto. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. Katapusan sa footnote. Kini nagpasabot nga bisag unsa pay imong giatubang pud na sa uban. Wala ka maginusara ug pinaagi sa tapang ni Jehova, kaya gyud nimong suklan ang sayop nga mga tinguha. Para po dos, pangutana. Unsa nga mga tentasyon ang tingali giatubang sa ubang igsuon ug mga Bible study? Ang Biblia nagingon, ang matag usa masulayan dihang siya ginadani ug ginahaylo sa iyang kaugalingong tinguha. Santiago 1:14.